Unto ka na si katulog. Hoy, mata na diha. Pakuha dito gulay udto na kayo, nagsige kang katulog. Siya may gulay na to. Pakita itong dahon-dahon. Naibisol to subos sa panguha. Gulay. Sige katulog. Gulay tangin ang buntag, gulay na paron. Akalami anang gulay. Sana man ni. Eh, Kita na dito. minta po tag tarong-tarong sudan be, gulay perminti, strip test ka bulan, gulay perminti. Mare! Mare! Ay, Ay, na na. Mari nabot. Aram ra ka diri. Oh. Ay, Mari, may Unsa utong, to, Mari. Mads? Na ako'y kuan dito ba? Lechon paksiw kagabi eh. Tagaang tati ka. Ganahan ka ba? Ay, oh. Ganahan Miss ka? Mari, oh, gipakuha na ko gulay di jud mo. Mamuha sa kong gulay. Ganina nga walay ano di ka manguha karon manguha na ka. Nya, mamuha sa kong Daghan gulay. ka ito. Di lang ko mga gulay. Ayaw na kay namin si sudan. Di lang ko mga gulay. Ayaw na pang gulay. Ah, may sudas. Sigurado ka mas, ang dala kang litson. Na lagi dito daghan kayo. Isa to ka kaldero akong gikuan paksiw kagabi eh. Kana. Ay, salamat. Wala ko pa na plato ha. Naabot na jud ang akong giampo nga iskabulon may kaugulay na na, na litson paksiw, litson paksiw mare. Lami kay to kay naay sagol kuan ba? Ay, kalamiin daw na ni. Uy. Unya magluwang sa ko. Daghan nagluwag kay nay nalitso. Oh, sige sige magluwang sa ko. Diya sa mo, pag-istorya sa mo diya. Oh, daghan to ako nakuha gabi kay na birthday manggod ko Mads. Hala, nag-bring house Na na birthday ko basta ma birthday gani ko modala jud ko anag silupin. Hala. Dadala dadala day kog bag ba atong ana nga bag oh para dili ka mahalata nga naa ka dala silupin. Kana mo nindot. Tara way mong lawas Mads oh. Basta bisan asa ko maadto dala kog silupin kay ako jud ang magdala jud kog sudan. Kay para malibre na pamaho pa ni udto pa ni hapon oh imo mo pa Mads, ni salamat kay Mads. Sakit kami pirmi yung gulay. Ikaw gani maadto kag kumbiram dala kag silupin. Dadala di kag kuan mo bag. Ana da ko himuon Mads, magdala kog silupin. Libre na ba? Di mahara ba kay irong sudan? Mads, Oy! luto na kanon mga ano ta. Ah, dali lang ah, dali lang. Pads kay maatuan, kuan sa nako sa balay. Kuan sa nako ina mas balay. O pagdali Mads kay gutom na kayo. Oh, sige dali lang mare. Dali lang. Di sigurado ka tas mare nato dalang sudan. Naalagi to katupa. Kay naginom-hinom na ko ba? Basta mo ingon na siya nga naa naa gid Ay, na. daghan akong gilong agro ba jud? Idagan Oh, magluwa. 5 ka baso. Okay, diri po to mukaon. Akin ni. Tulat-tulatong to ko dali. Uy, sao man ako ni karon uy. Nag-ingon ra ba ko lang mare dito pare nga naa ko'y sudan dagan giurot pas kumbana usa kong anak uy. Wala nagpasalig-salig ko nila ba. Biadtuon na lang nako sila bi. Mare! Uy, ay oh. Mare! Asa na yung sudan? Ala mare, pasensya na jud Ay, mare. mao na lagi na ba magpasalig ba nya wala di ay? Gabi eh, manggudagan ka ito pa nya giurot man di sa kumbana sa akong anak. Kabalo ba ka Mads? Daghan kay kanon gilungag. Kaya sa man ni uy. Magsalig mo sa imong sudan. Pagulay na lang mo dito kay nabalaw na pud ko atong paksiw. Gihurot man ni pagulay na lang mo kay mangayo ko. Tarawas kumpare nimo oh. Salig man ko kagud. Paglungag ito. Mads. Luya lagi ka diya. Unsay problema nimo? Ha? Luya-luya lagi mao na kay katong pag New Year. Patuyang og handa, tindaghana de. Imong utang karon nabayran nimo. Wala lagi mo, may problema na karon. Ay na, ginagmo ra kato ning gihanda unta. Patuyang pug ka. Di na dako nimong utang.